Sige po, labay-labay. Si Papa, guys. Good morning, guys! Here's my tea. Tingnan sa akin, guys, tea. Tea, please. Tea. Tea, tea, tea. Ano taon na naman? Yeah, I like it, tea. Thank you sa nag-give, Dani. Yung Alright. Yung mama. Yeah. Milo ka, Kim-Kim. Hari-hari mo silang Milo. Saan naglanda na makagkuan? Milo. Wala na. Good morning, guys! Welcome back again to our YouTube channel, guys. Kin and Kim Family Vlog. Kung mapakaka-subscribe diha, guys, please subscribe, like, and share. At pindutan mong notification bell aron masundan minimo kada adlaw, guys. Pindutan ng all nakabutang diha. So, thank you for always pag-uban na mo, guys, sa mga another vlog, daily vlog na mo. Salamat sa pag-uban na mo, guys. So, good morning natong tanan, guys. Have a good day. Have a great day. Good morning, say good morning. Hi, good morning. So guys, manginom sa tag-ininit. So mo ka tea. Yan. Oh, shout out sa Todopita, Switzerland, Todopita, New Zealand. Shout out ko diha nila sa Ate Marieta and Kuya Fidel. Thank you sa thermos. And Merry Christmas advance and Happy New Year sa inyong tibuok family. Shout out, shout out. Then kanipad nga gikan nila sa Ate Marieta. And guys, kapapagabi kape, agilas mga chikiting Milo. So tong paskuya guys, so aglasay hanggang timplahan din. Si Kuya Tintin ug si Ilia mo pa may inamakod. Digo man sila mo bakod. So karisay guys, so sa tas inotbong. So karisang tea, lami mo pa ng tea guys. Tea guys, lami ning tea. So manginom ta nito ininit guys. Kas Kim, maraka ka garaan. Garaan ni among bibi Kim. Ganang kang Milo be? Chu, tabangan. Sayaw sila Christmas dance. This Christmas. Di na ko ba? Christmas party. Di na ka Christmas party. Ang saan na maimo? Ikaw na ho. Ang sa may regalo? Ang sa regalo? Ko ang kan. Ang sa? Kasi, Tiki. Hay, Tiki! Tiki daw ang kanyang regalo, guys. Pakstilan, Tiki daw ang kanyang regalo. Paano ba yan? Hindi na kinso, Milo. Father, your coffee is here. And mine is tea. Thank you for this tea. Humot. So, lamin niya guys, kaya rong Garo na ka ng ko ang kanong. lamin niya sa body ng tea. Ayan. Lala ko. Lamin niya guys. Maghigop tan jug tea. Maghigop tan jug tea guys. Tea guys. Maghigop tan jug tea. Hindi mo Kim? Milo? This is Milo. Kakim-kim. Isa dito mo sa jug pangapi po dog tuba to ah. Arang tamisa pa dyan guys. Kaya gabubuwa pa. Arang ni tamisa guys. Kaya gabubuwa. Karong panigihatid. Karong buntag. Arang kalami ka dyan guys. Wow. Arang pa dyan humut na siya guys. Humut. Humut ka dyan. Basta bagong hatid. Arang ka humut. Buwa pa. Arang tamisa. Namiinom. Ano ba? May sa imnin kay tamis. Kuan po na. Good for the heart. Ano nga na guys. Tuba. Mana yung red wine, coconut wine dari sa Bohol. Iba ni. Inom. So unsa guys, mga tuwa na pud may merkado, uban ni ninjo hanggang ba na si Kim kay na ako ipasukod. Idza. Saman. Secret. Sandal? Sandal? Ganahan jud sa sandal guys. Guba lang ang sandal una. Magsukod raman ta, di matulad ko na sukdon ra. Bisa to dadan. Isa dadan sukdon ra gud. Mo kay bawra tag pilay sukod sa tiil. Yes no. Palit ka? Ha? Dadan yung lima? Mga ruling sas mama, mo kapalit ko. Mga ruling sas mama, ganhan ka, mga ruling ka. Ubanta. Mga ruling ko na mi guys, kaya makapalit ni sandal ni Kim.
Naguba naman sandal una. Daghan si Zag shoes pero wa man sa sandal. Ano, sandal na po isang nahuna-hunaan guys. Kamao na mo pili. Sa isa ipapalit. Papalit ko na sa sandal. Ginoo ko. Lord. Atong Inam padar, inam. Pe. Biskut guys, kape. Ngumpra pad ko guys kay unay sa dagatang RC ug Pepsi. Ang kabiyo jud dari guys dia. Naluag na dari guys dia. Luag na dari nga side. Luag na diha nga side. Tunay may luag to sa kuan, lamisa. Luag na dari nga side guys dia. Huwag biskuit. Kay pang atras naman itong mga buwa. Pero ang mga taong nagi hapon ang mga taong na nagi pang puungan naman si guys. Kaya ro manalingsing na padzag bago. Manalingsing na ibalik na pala itong mga buwak na rin dapit. So parang kayo gipang puungan na si So ito sana sila ito. Orange na katang flowers. Mulag sa tada to sa tang mulag sa amin datos bye unsa guys. So si sa tada to. Katang lilian si Oreo. Ug adlaw guys atos Oreo datos bye si Oreo ug si retail ato sila dito. Ug gabi dari sila. Karon nay bantay dari. Kim ni mama. Haraman agi mong pursiras bi. Mag bracelet. haguan na. Katong imong gigama na ma. Tiaw. Unggoy labay na gabi eh. Ay unggoy. Mura unggoy laki, unggoy badji. Unggoy baji. Unggoy badji ko no guys. Apun Muinam og tuba ra ba ng unggoy badji no? napuwak-wak. Unggoy baji wak-wak. Hmm. Napuna na mama. La pa akan jud ka paglaag jud gabi. Jud paglago gabi. Ay ngani sa guys na kanina. Moniti. Lami ka jo. Ang color mo siya color og kape. Pero tini sa guys, nighuman na danig inam awa na mag kuan ako mag landbank na kradto. Kunakos bangko. Mama. Bangkong withdraw. Yummy. Yummy? Ako nipon. Oo na, alid ang ipag-iring. No. A few moments later. Hello guys, Oreo is here. Dara guys, Oreo. So sa nangitang Oreo, dara sa Oreo guys ya. Kung adlaw, ari man ko naman sila butang dari. Pero dahil labtas mga bata, kung paano mag mga bata guys. Dara ka ha. Dara ka ha. Pagod si Retail to. Oreo, say hi, say hi. Hi, Mama Relen. Good morning. Anong kabutan ka, Jo? Anong kabutan? Anuan. Ayaw ka nga rin kinarabay ko ang kabilyan ha. Di magdagandagan ha. Say hi. Hi, Kami Oreo. Libo ma. Tungkol sila dara guys. Bener ka? Magluway sa order scanning guys. Hali. Ano muna natin yung ating yung goat. Hali, ingi, dali, ingi. Yung Oreo. This Oreo guys. Ito na mga kanding. Tapos gawas na nabsab na sila to. Yung mahinlo sa midari guys. Mahinlo ang dari. Kaya na yung mga sagbot. Kay, apluringan na ni guys. Hindi pa may nabilin dari sa minto. Sayang man kaso guys, umugahi. So di kanang kitabunan dani sa minto ni si Zagues kani. Amo ni si Zai flooring una-una dari madula man masigo ni si dari guys. Una-una sa flooring dari sud. Ada. Ayan, flooringan na dani guys. Ugma puhuan. Asa man ka? Wait, guys manilig sa dari. Sa sigigan kay grabe daghanag sagbot. Nagduwas Oreo, oh. Tanaw sa isang amo. Oreo! Mingaw ka? Mingaw kasi mga amo? Ito na itong mga kanding ng lakaw na. Lapang lakaw na mo na tukaw. Nabsab na mo. Saka nas Oreo buyag. Yes, buyag nas Oreo. Ganas dara mong tungko-tungko. Dara ka, ubos. Ikid. Dali. Ikaw, dito ra ka kaw. Hindi na nakuwi sa Oreo guys kasi bako dang maligsan. Ano ko. Hadlik. Guys, manghinlo sa midari guys. Arong nindot na sa inig flooring.
palan natin. Kaya guys, ito na dumaban ng mga wakang sagbot. Ang mga sagbot na rin. Haling-haling yan ba? Kawa ang mga dapat pa rin. Ito. Video hiko. Mga pro-ito ka. Mga datot tin. Datot sa kabunalin. Kaya sa badra mo? Ha? Guang guys, yung mga guang. Guang. Paraan ka ito ba guang? Hindi niya apilin mga guang pa. Yan na ipang pang-clean. Alright. Okay. Flooring nga na dyan guys. So, bahala din sa kwarto. Unahan na rin. Flooring. One. Eritel! How are you, Eritel? Ano, si Eritel mo pungko na sa lamisa. Lamisa! Tana. Oreo! Oreo! Ano pa there? Ano na guys, gate. Patag ng papagabi. Ano na? So, dahil. Ay haling guys. Ay haling ni. Papagabi may magpatag na rin guys. Okay. So, kuha na si Ja. Patag na dari guys. Dari po. Pajununon pa. Tapos pikas kwarto. So yun guys, ang mga sagbot. Dati na yung tapukin. At ang dubduban. Dahil sagbot guys. Mga kuan sa lubi, mga ugat sa lubi. Baka nila. Mga ugat-ugat sa lubi. Yan si papagabi. So dari guys, mo na laman rin agaling pikas kwarto. Panalimpyo so dito okay na. Okay na dari dia. Yan. Doon okay na din. So dito na lang. Dito na lang ang walisinin. Linisinin. Grabe na daghan ang kuan guys. Kani ba? Kaning ugat sa lubi niya. Kalubian magudanis una. So pagka yan. Kalubian na danis una guys. Nagian mas bagdo na nga tumbag lubi. Mo na ni garon nasa ugat sa lubi. Guys, sagatulong trabaho sa human para maka-ready na. Ugma, dito na sila danig flooring. Yes, no. Yo, ano kayo? Ano man ka, ha? Ano man, ha? Ihaw ka? Ha? Maligo karon, maligo ha. Maligo karon ha. Maligo na ron guys, maligo ni among bibi Oreo. Ato na buyag. Dara nanguta nagasas Oreo, dara si Oreo dari guys ug adlaw dar na ibutang kay aron dihilabtas mga bata. Nga kuan-kuan sa mga bata bansa maghapog-hapog masamad na sila sa kuko. Delikado. Mga dari na may safety ug adlaw. So di ko pa sila makuan kay dari labdanan man padari. Pares Oreo dari adlaw patis iritel taas iritel. Pili mo tungkos lang nay bintana Puro na murag bata tungkos bintana. Yo, anara kayo ha. Ug adlaw anis Oreo. Di man pwede buhian na rin nga iro kay bawal. Simba ko pag madisgrasya, makadisgrasya nga na. So, suktan sa data guys. Gatang mga buhian. Mamuhitag mga iro. Suktan nato karong di makadisgrasya. Kasi simba ko makapaak. Simba ko makapaak. Mabanggaan og motor. Unsa kuha ng
Nag-drive sa motor nga ba. So atang isip ti dari ug adlaw. So tapos bye guys, sinsa ako ano sa mga bata, hapag-hapwag ba sa isang kuko sa makasamad. Mo nang ug adlaw ari si dari ug gabi ato sa dadto. Bantay. So guys no. Mo man jali roll sa mga iro, mo man jali roll sa atong mga buhiin. Kapag gabi nagtiwas. Kada nag-aso-aso na guys. Ayan. Ayan, flooring na ugma puhon. Ay, kaluyas ginoo. At least, mag-flooring na rin atong saminto na rin, guys. Kinahanglan dyan sa i-flooring na, guys. Kaya simba ko, unsang ninggahi na na. Wala ganda tayo himo na ng flooring, yung ninggahi na na, guys. Madula man tawag nang nanggahi ng saminto, ha. Natiwas ako na rin, guys. Maligo mo na ang baby Oreo. Maligo ikaw, ha. Maligo mo na ang baby Oreo, ha. Ibalik na ka na ni Anja, ha. Okay? Makabot ka. What's up? Paraan dyan, Mga si kagaraan, Isa pwede buhian guys, kaya manggukod si Zag manok pod. Yan ang hadlok. Kaya mga chicken, impas sa mga chicken. Isa rin pang hagwa-hagwaon. Ay, maligo una sa retail. Ligo una o retail ah. Ha? Ta, turyo ka. Dali, ito sa kasi babaw, dali. Pastor. Unahan na to sa retail. Ta, ito okay. Nara ka ha. Dapat mag-inom kag tuba. Hubagsa ka. Nara may daghang tuba di ha. Dapat mag-inom og tuba. Nara kay unahan na tas retail. Nara kayo ha. Napag mo mga earbuds, mga earring. A few moments later. Ayan as Oreo, nahuman nagligo. Ara ka dari, ni tabok man ka dari dali. Tapos retail, baylo sa sila. So guys, nahuman na may hinlo dari. Yayan, dahil lagi dubduban na magsagbot ya. Lagi dubduban na rin sagbot guys. So ayan, na dubdub nagnatag. Sagbot, paaso po ba dari. Bye. So then na guys, narabad si mga langgam to ah. Hey guys, may langgam dari. May mga langgam dari magduwa. Dari nas atop. So then na nahuman na maghinlo guys. Na, so di pa day ugma gas mapluringan yung papagabril kay busy si Yoyo isang ingad to na napay gitrabaho tus lain. So mga kuan na siguro guys, mga sunod adlaw or mga sunod semana, next week na siguro ni ma pluringan dani kay kare laging simento nga nadari. Hani pa pluring kay ron di masayang, ya. Na may saminto dani guys na pila na kasako. So mo na ipauna-una dari pluring guys dani. Kaya ron mapluringan isag una-una ron di masayang ring atong saminto kasi bako unsag nanggahi na naawa na. Wala hinungdan. Ato na nang itamper dari kung gahi man ganina siya. So mato guys, atong papagabril busy man na may trabaho. So next week na laman siguro ni mga sunod semana na laman siguro ni Zama floringan. Kliyas Ginoo. Okay panahon. Ito pa man dito ibunbon to pay graba. So at least mahina-hina dyan na. Yes no. So na natay update sa atong house. Importante na nay atop. Di na magabuk ang mga kahoy rin sa ibabaw. Yes no. Oreo sud na nga rin dali ngano na makadas gawas. Ayan. Yan guys, tapos na namin malinis ang house. Ang mga kahoy ito gipangsangat si Zerto ron di sabud. So pohon na nagatang sala. Kwartos mga kuya. Kwartos mga kuya day kwarto namo. Pohon. Then dari kusina. Wako kay bawg sa dapit ag lababo na mo dari guys. Na green na magsugod naman dito dana. Pastilan, my goodness. Pero okay ra na guys, paduno na dari pohon. And then, natang dagduban ni Darigis kay paaso. Pawas mga jatot-jatot ring. Bye. Palaya sa mga jatot-jatot ba. Yes, no. So, mga kahoy raman siya katong mga gamot sa mga lubi. Katong na pukan daning napita, guys. Dahil sa mga iba dyan, kalubian manidanhi. Dahil sa una, daghan maglubi din eh. Dana na lubi. Dahil sa una, murag, dana na lubi. Dari na lubi. Dani po na lubi. So, man guys, arang daghan nakazug ugat sa lubi. Hatod gani karon na pa ugat sa lubi. At least wala man dyan na ugat sa lubi mo yung din ni guys. Alright. So at least may nahinay na po siya guys. Kitang papluringan o hinay-hinay. Tayo no. So dari siguro nga bintana dana nga side guys. Kanang mga bintana amor ipabulit siguro na namo guys. Kay naman ko CR dito sa Ludyo. Baho ba. Dari lapit. So aman naman siguro na isang ipabulit diha nga bintana. Kaya naman nagibay diha. Sa rin na CR na dirhi. So, ganahan na mis papagabi, masin amo na ipabulit si Jadana. Dana pud andor kana or kari. Ganahan na palagi mi. Kana mag CR na rin
Harang ka ka likod. So, sige man ang ipabulit niya guys, dari nga side. Ito tadi, magpibintana dari. Dagkag mo pa rin bintana kari dia. Piduha ka bintana na, dyan tupad. Kari dari siguro guys, kaning duha. Naganahan amiga mo nang ipabulit kari dari. Pabulit na laman siguro na diha guys. Okay, maalis nga, manggod ag baho. Lumustas baho. Oreo. Oh, kuwan na ini, retail. Bailo sa mas Oreo ha. Si Oreo, di man dali pikas ng tabok. So, yan. Oh, ganun na makadana. Tabok na dari, dali. Dali, tabok dari. Dari ka, dali. Dari na si Jan, tabok man dari. Jadi. Dali. Ali, yo. Dali, di ka pwede buhian kay manggukod kag chicken. Hurot agad ng tsira, mapasok ka di haron. Ito na sa Oreo buyag. Ayong kulit. Agamong kulit. Tara ka. Ali. Dala na sa butang guys. Mahagbang lagi kaya mo tungko manggazid ba? Tungko manggazid dari. Ambak. Ambak batagak ka. Garot gazid. Okay, sa loob na nato na imong hukot. Hara ka dari, ambak dali. Ambak. Dada na. Mahilig jud sa mo tungko dana. Baylo sa sila sa retail tos, retail dadto to. Right. So pohon, makuanan ran ni, mahuman ran ni guys. Hindi pa ko kakuan guys, ug January makabalhin na ni, kaya pa'y budget. So pohon na. Ano, mangihanghang ka man? Ha? Nara ka makuha ko water. Nara ka ha? So pohon na guys, amara na pa isprayhan na. Isprayhan na nagpapatay sa sagbot, kaya matabaguna. Ispray na ni may gamitan guys, ano na. Sprayhan ang mga tigbak ang mga sagbot. Baga kadyo. Baga kadyo sagbot. Tupod baga kadyo sagbot na rin. Ano nyo, matagak lagi ka diha. Kaya makuha sa tagtubig. Hey, Rachel! Nara ka ha? Nara ka ha? Makuha na si Rachel guys. Nara bagang sagbot. Sige, nara ka! Ang tagong ano atong hinaling sa mga kurok ng mga sagbot guys. Ambak yun, ambak dali. Ambak na, ambak. Ambak kayo mahagbang ka diya. Dali. Nadya ng bintana mo kudo. Panakaw. Namong water. Ambak na. Dali. Okay, bye. Yan nera mo ha. Muna yung mga bantay sila dari guys, ug adlaw. Ada. Napidaghanda ning langgam magpudyo. So guys, nahuman namin dadtog limpyo. So mga next week pa dai ko na to mga floringan is papagabril kay busy pas yuyo. So sino po dang